na ang lubi o coconut tree sa matawag natong talented nga tanom. Sanglit tanang parte sa lawas niini dunay gamit. Og swerte kayo ta dinhi sa Mindanao tungod sa abundang plantasyon sa lubi dire sa atong dapit. Sa probinsya sa Misamis Oriental usa na ang munisipyo sa Balingasag nga dunay abundang supply sa lubi. Ehemplo na niini ang halapad nga kalubihan sa Barangay Linabo. Dire sab natukod ang LAMPCO o Linabo Agrarian Multipurpose Cooperative. Tumong sa kooperatiba ang Idoso ang nagkalain-laing coconut products, sama na lang sa organic cocoa sugar. Buhat na mo sa among cocoa sugar is usa ang pagkuha sa tuba, pagkoleksyon niini. Tapos pag human pagkoleksyon, idritso siya sa pagluto. Pagkahuman og pananggot, dalhon na dayon ang tuba ug lutuon kini para makaproduce og semi-processed honey. Tip usab sa mga taga-Linabo, pwede isagol ang semi-processed honey sa pagluto og sudan sama sa hamonada og humba. Ang semi-processed honey na karon ang mahimong raw material sa pagbuhat og cocoa sugar. Dalhon kini sa processing area para lutuon pag-usab. Gabot ni ma'am sa processing area is pagadawaton siya sa project manager para nga ihatod dito sa atong manduto ayon. Pagkahuman dito ibubo dayon sa kawa. Padayon ang pagluto og pagkuraw niini hangtod sa mulati kini ug muuga. Hinay-hinay dayon kining i-mix hangtod sa magbulag-bulag ang granules niini. Ipaagi dayon kini sa salaan aron mabulag ang powder o granules. Pagkahuman, ibulad kini sa ilalom sa adlaw. After a few hours of sun drying, kumpleto na ang proseso sa pagbuhat og cocoa sugar. Pwede na dayon kini gamiton o isulod sa pakete. Mapasigarbuhon ang kooperatiba sa kalidad sa ilang cocoa sugar, sanglit, all-natural, low glycemic index ug healthy sweetener man kini. Busa, ideal kining gamiton sa mga dunay diabetes. Nagkakusog na sab ang demand sa ilang cocoa sugar nga moabot hangtod 8,000 kilos per month. Dako gikay katabang siya man parte sa amo adiri kay sa nangagi wala pa ni siya mahimo. Ora ang among mga membro is dunay gamay nila nga dunay kapulangon silang panginabuhian. Karon nga natukod na namo ni ang among planta dinhi sa cocoa sugar isip sa usa sa pagtabang sa among kadagkuan sa government sama sa LGU, DAR, DTI ug uban pang mga ahensya namugna kini siya. Dunay ni abanti na gamay ang panginabuhian sa magyud sa mga membro. Sa produktong cocoa sugar sa kooperatiba sa Balingasag, nahatagan og means of livelihood ang mga miyembro niini. Og dili lang kana, tungod kay dakong dungog kanato ang ilang produkto nga mao ang representative sa probinsya sa Misamis Oriental sa International Food Expo. Usa lamang ang cocoa sugar sa mga produktong angay natong ipasigarbo. Natural na kini, source of livelihood pa. Og tuod man, matawag nato kining tatak lokal, tatak Northmin.